Matahom nga adlaw kanyang tanan, hinaot nga anamos sa mayong panglawas, ug kanunay nga malipayon sa pagsugod sa atong panimbahon. Kung anawin mga Biblia, palihog kog abli niini sa unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 18, ug ato kining pagabasahon. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang ni adtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Alang sa mga nangaluwas, pinaagi sa ilang pagsalig kang Kristo, ang krus masabot nga pinakagamhanan nga buhat sa Dios. Gihalad sa Dios nga amahan ng iyang anak nga si Jesus alang sa sala sa tawo. Si Jesus, bisan pa sa walay kinutuban nga gahom ug awtoridad, gitugyan ang iyang kinabuhi aron pagtabon sa kasalanan sa mga katawhan. Ug kana, mga igsuon, labi pa sa igong rason aron magsimba o magdayeg kita sa atong buhi nga Dios. Hinaot nga sa matag usang adlaw, pamalandungan nato ang katahom sa natapos nga buhat sa Dios sa krus aron kita atong masugid ang iyang himaya ug himayaon siya pinaagi sa pag-awit o pagsulti ug sa atong kinabuhi ug mga ngabil. Mga igsuon, giimbitar ko kamo sa pag-ampo. Among mahigugmaon nga langit ng Amahan, amo kang gidayeg ug gipasalamatan sa imong maanyag nga mga buhat. Salamat sa imong gamhanan nga buhat sa krus, naagi sa imong anak nga si Jesucristo, nga diha kaniya nadawat namo ang imong dako nga kaayuhan, pinaagi sa kaluwasan nga imong gihatag kanamo. Samtang kami nagsimba kanimo karon, among gihangyo ang imong pagpanguna nga mahimo kaming magsimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ginoo, among ginasugid nga angayan ka nga simbahon ug paghahimayaon. Kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Angayan kang simbahon, O Diyos. Dili ko matukid ang imong gugma, O Diyos, na akong
Mayong hapon kaninyong tanan, mga igsoon ko diha kang Kristo, daygon ang Dios sa kanunay tungod sa iyang grasya, gugma ug kalinaw nga iyang gihatag kanato. Amen. Padayon kita sa ato ang mga pagdaig, pagsimba karong kahaponon, mga igsoon, pinaagi sa ato ang pagpaminaw sa iyahang pulong nga atong pag-aambitan karong kahaponon. Kung aduna mo'y mga Biblia, palihog ko og abli diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16. Kung andam na mo, palihog ko ato kining dunganan sa pagbasa, mga igsoon. Tungod ni ini, wala gayud kami kawad-i kadasig. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-aambitan karon. Ato ito ko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayonan nga imong gihatag kanamo diin kami. Lord, among mahiu sa among mga kasing-kasing ug una-una Lord biya sa pagsimba, pagdaig sa imong buhi nga pangalan. And Lord, among ipaubos among mga kaugalingon Ginoo diha kanimo. Kay among giila Lord nga wala jud kami sarang mahimo Lord God kung ikaw wala sa amo ang mga kinabuhi. And Lord, hinloay ang amo ang mga kasing-kasing, among una-una putli kini Lord God nga among matughog ug among masabtan ang mga pulong nga imong ipadayag karon diri kanamo Lord. And Lord, isubmit namo kining tanan diha lamang sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo. Amen. Amen. Karon mga igsoon, ania kita sa ato ang ikaduhang parte sa ato ang pagtuon mahitungod sa pagbag-o sa kinasuluran. Mao kini ang atong titulo mga igsoon sa ato ang mensahe. Atong miagi og maingon man sa sumpay karon mga igsoon. Mga igsoon, usa kini ka familiar kaayo nga pasayo nga makita nato diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 mga igsoon. And kini nga pasayo atong niaging Domingo atong natun-an nga ang pagkaluya is also dangerous kaayo mga igsoon sa atong espirituhanong kabahin. Pagingon diha, tungod ni ini wala gayud kami kawad-ig kadasig. Diin mga igsoon, ang pagtuo nga gihisgutan diri mao kini ang maka-prevent kanato mga igsoon sa pagkaluya sa panahon sa mga kalisdanan. But however mga igsoon, ang pagbag-o sa atong kinasuluran mga igsoon ug ang pagbag-o sa ato ang mga paglantaw sa mga kalisdanan nga iyahang presenta diri are also part aning gitawag og preventive measures mga igsoon. Og last time sa ato ang pagtuon, no? Atong natagaan og maayong pagtagad o pagtutok mga igsoon ang pagbag-o sa kinasuluran. Ug mao ni ang sekreto mga igsoon nga makasugakod kita sa mga kaluyahon, and also for us mga igsoon to have a good inner health, no? Aron kita mga igsoon maka-experience og sulod nung pagbag-o. O gitawag na sa English mga igsoon og inner renewal. Diin ang unang punto nga atong nahisgutan mga igsoon mao ang pagpatigbabaw sa pagbag-o sa sulod nung pagkatao gikan sa nagkadugta nga panggawas nung pagkatao. No, pasabot mga igsoon nga kining tanan nga kadaot nga atong na-experience siya, no? Dili kini makaapekto sa ato ang espirituhanong kinabuhi. Why? Ngano mga igsoon, ang atong Kristohanong kinabuhi can be renewed mga igsoon. Mabag-o kini sa matag adlaw. Maski pa ang gawas nung kahugo, mutaas pod mga igsoon. Ug mao ni ang pasabot ni Pablo aning nga teksto nga ang pagpatigbabaw sa pagbag-o sa sulod nung pagkatao mga igsoon gikan sa nagkadugta nga panggawas nung pagkatao, no? Ug karon ania kita sa ikaduha nga punto sa ato ang pagtuon ani nga pasayo sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 16 sa pagingon, tungod niini wala gayud kami kawad-ig kadasig ang sumpay. Bisan nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on hinoon adlaw-adlaw. Mao ni ang ikaduha mga igsoon nga punto. Ang pagpatigbabaw sa pagbag-o sa sulod nung pagkatao, trabaho sa Dios.
Kini atong ikaduhang punto mga igsoon nag-indicate kini siya sa pagbag-o nga gitrabaho sa uban, no? Dili kita ang nagtrabaho mga igsoon, gitrabaho kini sa uban. Trabaho nga dili ikaw ang nagbuhat, no? Og dili lang kana mga igsoon, nag-indicate pod kini og makanunayon. Dili lang trabaho nga gibuhat sa uban mga igsoon, kundi dili ang ilang pagbuhat niini makanunayon nga proseso sa kinabuhing Kristohanon. Klaro kayo mga igsoon nga gusto ni Pablo nga atong masabtan nga ang pagbag-o trabaho sa Dios diri sa ato ang kinabuhi. Dili ni pinaagi sa ato ang pagpaningkamot mga igsoon. O kini nga trabaho gidala kini sa balaang espiritu. Isip presensya sa Dios mga igsoon diri kanato. Siya mao ang gitawag og divine agent kung sa English pa mga igsoon. Nga kita makabaton og kabag-uhan. This is very interesting mga igsoon since gi-reveal kini diri sa iyahang pulong nga siya mismo ang agent mga igsoon sa kabag-uhan in nature. Sa magasudong kita mga igsoon sa proseso nga nagalihok sa iyahang natural nga paglihok. Maupod ang pagpadayon mga igsoon sa kabag-uhan sa atong kaugalingon. While nag-observe ta sa pagpanglihok sa balang espiritu diri kanato mga igsoon. Kining sulod nung pagtrabaho sa espiritu diri kanato gi-refer ni Hesus sa usa ka istorya sa usa ka babae nga atoa sa atabay mga igsoon. No? Sa pag-offer ni Hesus sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa babae, ingon niya diya sa Juan 4 bersikulo 14 mga igsoon atong basahon, apan ang muinom sa tubig nga akong ihatag kaniya dili na gayud uhawon, kay ang tubig nga akong ihatag mahimo diha kaniya nga usa ka tuburan nga muhatag og buhing tubig og kinabuhing walay katapusan. Atong makita diri mga igsoon nga ang babae gusto og tubig, apan si Kristo nag-offer kaniya og atabay, no? Pasabot nag-offer si Jesus mga igsoon og usa ka relasyon sa Dios nga dili gyud mahubas. Atong masabtan sa konteksto mga igsoon niini nga ang gusto ni Jesus ma-describe kaniya what it would mean mga igsoon to have the Holy Spirit nga magpuyo diha kaniya. Sa malang nga aduna na kitay kaugalingon nga tuburan sa tubig mga igsoon diri sa atong sulod. Nga dili na kita pagauhawon mga igsoon, dili na kita mangandoy niini kay ngano naa na kini sa atong sulod. And think about mga igsoon sa mga implikasyon ani nga imahe nga gipakita sa Dios karon kanato. No? Ato bang ma-imagine mga igsoon nga dili na kita mo inom sa tubig, no? And what it mean to have a well o atabay mga igsoon nga nagadagayday ang tubig diri sa atong sulod. Ug mao ni ang rason nga dili na kita uhawon pag-usab. Imposible kaayo ni mga igsoon sa ato ang physical nga lawas, kay ang atong physical nga lawas whether we like it or not mangita yun ta og tubig, no? Apan posible kini sa atong espirituhanong kinabuhi, sa dihang ang balaang espiritu mga igsoon atong madawat at the moment sa atong pagsulod diha sa pamilya sa Dios mga igsoon. Mauna ang panahon nga kita dili gyud kawad-an og supply sa sulod nung katagbawan mga igsoon og kabag-uhan. No, dili lang katagbawan kundi dili kabag-uhan nga nagpadayon pagyud. No, dili kabag-uhan nga superficial lang mga igsoon nga bag-o karon pagkaugba dili na. No? Sa ako panggingon last time, ning sulod ka nga Pedro sa simbahan, mugawas ka nga Juan sa simbahan mga igsoon. Bag-o na ka. Diha sa Dios mga igsoon. Sama sa usa ka tubig mga igsoon nga makahimo paghatag og bag-ong kusog sa atong physical nga lawas, no? Kung uhawon ka mga igsoon, dili kay ka makaunahuna og tarong kay ngano gusto nimo mo inom jud og tubig. Apan kung makainom na ka og tubig mga igsoon, no, murag ma-renew ang imuhang kusog, ma-renew ang imuhang lawas mga igsoon. Mausab sa balang espiritu mga igsoon, makahimo siya sa pagtagbaw kanato o pagbag-o kanato mga igsoon. Dili ni siya muundang pagyud mga igsoon pagtrabaho diri kanato, no? However, no,
dili ta mag-assume mga igsoon nga kini nga trabaho sa balang espiritu dili makita ang ebidensya sa iyang pagpanglihok nganhi kanato. Makita mga igsoon ang iyang pagpanglihok. Adunay paglihok nga makita sa atong kaugalingon aning kabag-uhan nga ma-eksperyensya nato. Ang balaang espiritu maggamit kanato aron sa pagtuman sa iyang trabaho sa pagbag-o kanato mga igsoon. Una, mga igsoon, una sa tanan, nagpasabot kini sa pulong sa Dios. Nga gisulat ni Pedro diha sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 2 mga igsoon sa pag-ingon, sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon. Aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan. Atong makita diri mga igsoon nga ang balaang espiritu magagamit sa atong paggamit sa pulong sa Dios. Aron kita motubo mga igsoon og makabaton og kabag-uhan sa atong sulod. No mao kini ang gingon sa paseyo nga atong gibasa, bilang dugay. So kung gusto kita mga igsoon makabaton og kabag-uhan sa sulod, we must be regularly nga mag-abide sa pulong sa Dios. Ug papuy-on nato mga igsoon sa ato ang mga kasing-kasing pinaagi sa pagbasa, sa pagtuon, sa pag-meditate sa iyahang pulong mga igsoon. Ingon pa ni Salmista David mga igsoon, no? Ingon pa niya, I have hidden your word inside my heart so that I may not sin against you. Tumo niya ingon, gitipigan ko ang imuhang pulong diri sa ako ang kasing-kasing aron dili ako makasala batok kanimo. Mo ni ingon ni David mga igsuon. And it is a vital part mga igsuon aron kita makabaton og kabag-uhan. No? Ikaduha mga igsuon, pag-ampo, dili lang ang pulong sa Dios kundi pag-ampo pod. Mao ni ang ikaduha mga igsuon. Si David nag-ampo mga igsoon sa pag-ingon diha sa Salmo 51 bersikulo 10. Putlia o Dios ang akong kasing-kasing ug hatagi akong bag-o ug masinugtanong espiritu. No? Nasayod siya mga igsoon nga ang kabag-uhan sa iyang sulod nga iyang gipangandoy was directly related sa mga pag-ampo. Maunang nag-ampo siya mga igsoon. If we want to know spiritual renewal diri sa ato ang mga kinabuhi mga igsoon, there must be a regular o consistent nga panahon sa pag-ampo diri sa ato ang mga kinabuhi. We might consider mga igsoon the word being the food. No? Kalanon nato, ingon pa diha nga ang pulong sa Dios mga igsoon, mao ang ato ang kalanon sa matag adlaw sa atong espiritu. No? And og ang pag-ampo mga igsoon, mao ang maayo og limpyo nga hangin nga kailangan nato para mabuhi. No naa kay hangin, wa kay pagkaon. Lisod kay mabuhi mga igsoon. Kung wala pug kay hangin mga igsoon, maski pag naa kay pagkaon, di pug ka mabuhi. It will go hand in hand gyud mga igsoon. Mao ni ang mga gitawag nato og essential. Mao niyang gitawag nato og vital kaayo mga igsoon sa ato ang Kristohanong kinabuhi. Ang pagserbisyo sa usa ka Kristohanon must also be considered mga igsoon. No? Ang balaang espiritu adunay paagi sa paggamit sa ato ang mga kasinatian isip mga Kristohanon o Kristohanong pagserbisyo. For what reason? To bring about inner renewal. Suludnong kabag-uhan. Daghang mga panahon mga igsoon sa ako ang Kristohanong kinabuhi nga mabati na ko ang kamala sa ako ang sulod. But then while gapangita ko sa pagserbisyo sa uban mga igsoon, pag-share sa uban sa kaayo nga gibuhat sa Dios diri kanako, no? Ang Ginoo pod gahatag og bag-ong kusog mga igsoon diri sa ako ang kinasuluran. Sa panahon nga dili ko aktibo sa buluhaton mga igsoon, magadala gyud kini og inner dullness o mahimo kong stagnant mga igsoon sa ako ang kinasuluran. Mao ni akong gakabati. Naagay dapat mga igsoon
kapahungawan o kaagian kung gusto ka nga ang tuburan sa balaang espiritu magapadayon sa pag-flow mga igsoon diri kanato. However, dapat nato niibutang in perspective. Kini nga mga means mga igsoon nga gihatag sa Dios diri kanato dili ni magadala og renewal nga sila lang. Trabaho kini sa balaang espiritu. Ang pagtuon sa pulong sa Dios will bring about spiritual death mga igsoon if it is not in the spirit. Ang mga pag-aampo mahimong patay mga igsoon if it is not in the spirit. The same is true of service. Ang tanan sa ato ang paglakaw nga Kristohanon must be in the spirit. Kung gusto ka nga adunay makanunayong kabaguhan nga gusto nimong ma-experiensyahan mga igsoon. Og ang katapusang punto mao ang sulod ng kabaguhan kay usa ka adlaw-adlaw nga proseso. Gi-emphasize kini mga igsoon ni Pablo sa duha ka butang. First, the very tense mga igsoon ani nga verb no kung sa grammar pa mga igsoon sa English nag-indicate niini. It is a present tense verb, no? Walay usa ka experience mga igsoon nga kanunay gyud nga kahitabo sa imong kinabuhi. No nga magbalik-balik ni mga igsoon. No, the Holy Spirit's renewing work mga igsoon comes as we walk in the Spirit o magkinabuhi kita diya sa Espiritu mga igsoon. Then he adds mga igsoon, no, the Hebraic expression day by day sa matag adlaw, no, diri sa atong pasayo. Naghatag kini og dungag insight kanato mga igsoon sa pamaagi sa pagbag-o. And it is a daily matter mga igsoon. Kini nga proseso dili ni makumpleto kung ania pa kita diri sa kalibutan mga igsoon. Maski pag ang ato ang lawas hinay-hinay nagkamatay mga igsoon, ang atong sulod ng espiritu giandam aron pag-participate sa himaya sa Dios dito sa langit pinaagi sa pagbag-o niini. The day by day mga igsoon process reminds us of the experience sa mga anak sa Dios dito sa kamingawan, no? In the wilderness, ang Ginoo nag-sustain kanila. Ang Ginoo nag-provide kanila mga igsoon sa ilang pangadlaw-adlaw nga panginahanglanon labi na sa pagkaon. Manggawa sila kada buntag mga igsoon aron pagpamunit sa mana nga mag-sustain kanila throughout the day. Ang panahon lang mga igsoon nga makapamunit sila igo sa duha ka adlaw, no? Was the day before Sabbath ra gyud. Otherwise, it was day by day, no? Kay kung mukuha ka karon imong i-hoard, imong para daghanon nimo aron para napakay makaon pagkaugma, magsinigurista ka mga igsoon, pag abot nimo pagkaugma wala na imong pagkaon. Daot na. Maupod sa ato ang Kristohanong kinabuhi mga igsoon. We cannot go from event to event and find inner renewal. We must find it day by day. Muabot lang kini mga igsoon as we meet with the Lord in our private time of devotion day by day. And it will come as we interact mga igsoon sa mga uban Kristohanon sa matag adlaw. Ang atong pagtigom is a tremendous source sa pagbag-o mga igsoon. It will come as we practice sa pag-meditate sa iyang pulong sa matag adlaw. Even missing one day can have a negative effect mga igsoon upon the inner man. O sa atong pagtapos mga igsoon, na ay paglaom sa magkatigulang kita. Dili na ito mapungan mga igsoon ang pagkadugta sa atong lawas. But you can assure the renewal of the inner you mga igsoon. Ug mao gyud ang pinaka-importante. In spite sa atong pagpaningkamot, ang lawas mo balik gyud sa abog. But the inner person is destined para sa eternidad. Mga igsoon, gusto ba kang makabaton o kabag-uhan sa imong kinabuhi? Duol kang Hesus. Siya lang ang makabuhat sa pagbag-o sa imong kinasuluran. Aron ikaw, dili na uhawon pag-usab ug mabati nimo ang katagbawan.
Ato ido ko mga ulo magampo kita. Labing gamhanan na mo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang grasya. Salamat sa imuhang gugma, kaluoy diri ka namo Lord God. Ug salamat sa kahigayunan nga imong gihatag ka namo. Diin kami nakapaminaw sa imuhang pulong Ginoo. Lord, kami nagahangyo sa imong balang espiritu nga katong mga pulunga nga among nadungog kato Lord God, dili ka tumulabay nga way kahimuan sa muang mga kinabuhi. Mangita ka to og luna Ginoo sa muang mga kasing-kasing ug panumduman aron mabuhat namo Ginoo ang mga butang nga gusto nimong ipabuhat diri ka namo Lord, isip mga Kristohanon. And Lord, salamat sa tanan nga imong paggahimuon Lord God sa muang mga kinabuhi. Continue to amaze us Ginoo sa imong gahom nga magapanglihok sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi Lord God. And Lord, himuha kaming maayong panag-ingnan Ginoo sa among pamilya, maingon man sa mga tao nga nagpalibot ka namo Lord, nga dili kami ang makita, kundi ikaw ang makita sa among kinabuhi, nga makita nila Ginoo nga naay kabag-uhan sa among sulod Lord God. Dili kabag-uhan nga panggawas Ginoo, apan kabag-uhan Lord God sa sulod. Nga minugna lamang Lord God sa imong balang espiritu Lord. And Lord, among gi-acknowledge Ginoo nga dili namo ni kayang buhaton Lord God kung wala ikaw diri ka namo. Nangayo kami sa imong lamdag giya Ginoo sa moang pangadlaw-adlaw nga pakiglakaw ani nga kalibutan Lord. Na kami Lord God musangko Ginoo sa himaya Lord nga imong gitagana diri ka namo Lord sa moabot nga mga adlaw. And Lord, we continue to bless you, honor you, and exalt you, Lord, sa among mga kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. To the praise of your glory.